Samtang nagadool ang adlaw o gabuan sa gugma, atong i-highlight sa kining mga istoryang pangpagaan o makapadasig ni Grensing pare nagpasalamaton kay matabangan ang magtiayon aron dili mahinayon ang ilang panaggabuwag. Ang report ni Nico Sirino. Panaad ni Father Christian Benjamin taga Dumaguete City nga mag-drive og tricycle matag Pasko. Himuon niya kini aron makapaambit og regalo gikan sab sa iyang mga nadawat. Usa ka higayon nakasakay sa iyang tricycle ang magtiayon nga magul-anon kaayo ug nagdumili unta pagdawat sa pinaskuhang 2 ka kilo nga bugas gikan sa pare. Matud pa, mas maayong ipaambit kini sa mas nanginahanglan. Apan mi-insister si padre nga ila kining dawaton. Wa damha ni Father Christian nga kadtong pagsakay sa magtiayon, magsabot na di ay unta sila sa ilang panagbuwag ug ang kustudiya sa ilang mga anak. Ang panag-istorya nila ni Ato Higayuna tungod sa pag-insister sa pari ang hinungdan nga nagkauli ang ilang kabubuton ug wa madayon pagbuwag. Salamat kayo, padre. Kay ugwa ka na himong driver. Magbulag yun yung pamilya, ha? And then, ingon sa ato nga, ugma dayon, padre, mamauli ni Mindanao as a family. Pasalamat ko ka, ang espiritu sa Pasko, nakatag og bagong meaning nako. Mao nga awhag ni Father Christian sa mga managpares nga palig-unon ang relasyon ug kanunay kini nga ipangaliya sa kahitasan aron mabindisyonan. Ibutang gid tingali nimo sa imong una nga before ka mobuhi og pulong, puno-naon nimo nga kanang imong istoryahan, anak din as Ginoo. Pinalangga sa Dios. Unya, ikaw pud nga mosulti, pinalangga pud sa Ginoo. So kung imong hinigugma ang imong istoryahan, makaako baka kag istorya og sakit. Sa pikas bahin kun couples usab ang hisgutan, patok karong panahona ang lain-laing tema sa mga photoshoots. Usa ang photographer nga si Hafid Caballes nga mihimo niini binasi sa lain-lain nga konsepto. Karong bag-o, nag-trending online ang iyang avatar theme sa shoot sa Kaslunon. Mag-shoot me kanang para sa jud ng mga pusing-pusing kayo i-take candid shots gid para ma-sure jud na kanang moments gid ba o para na mga naka-posing gid mong gusto nga makita gid ang ilang sweetness ang ilang love gid through photographs. Mas simple ug magrandyoso man ang mahinungdanon ang tim-us nga panaghigugmaay dili lang sa nagsingabot nga Valentine's Day kundi hangtod sa daghang katuigan. Uban ni Clans Gabutin ug Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.